Kahimtang sa panahon ng latest news. Diya karon sa linya ang atong pag-asa Mactan pinagi ni Manny Jan Agbay. Sir Manny, may butang sir. Yes, may buntag sad ug sa tanang sukintig paminaw. Mao kini ang kalambuan sa tong panahon sa sunod nga 24 oras. Ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang mao nakaapekto karon sa Southern Mindanao ug mao ni magdala og mga pag-ulan sa Davao Region, South Cotabato, Sarangani, Sultan Kudarat, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Zamboanga del Sur ug Zamboanga Sibugay. Samtang ang easterlies o ang init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko ang mao nakaapekto karon sa nahibiling bahin sa atong nasod. Ug tungod ani dinhi sa Metro Cebu lakip na sa nahibiling bahin sa Visayas kay makasinati tag generally fair init ug iga nga panahon nga naipanag sang pagpanag-om ngadto sa dag-umon nga kalangitan nga naay tsansa sa mga lumalabay na mga ulan ug mga panugdog kilat. Ug para sa kahimtang sa hangin ug sa kadagatan, hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nagauros gikan sa silangan ngadto na sa habagatang silangan ang mopusalabi dinhi sa tibuok Visayas. Din balod sa kadagatan malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Ug wala ra kita gi-issue nga gilwarning para karong adlaw dinhi sa Visayas, so safe ra mulayag ang atong mga barko ug mga ubang sakyanang pandagat. Dinhi sa Sugbo ang atong dagat mutaob karong alas 11 sa buntag nga naikalawomon nga 1.51 meters ug muhunas unya alas 5:30 sa hapon nga naikamabo ng negative 0.19 meters. Dinhi sa Metro Cebu ang atong temperatura para karong adlaw mag-range kini gikan sa 28 to 33 degrees Celsius. Ug atong maximum heat index karong adlaw mag-range kini gikan sa 37 to 39 degrees Celsius. Atong sunrise karong alas 5:29 sa buntag ug atong sunset unyang alas 5:55 sa hapon. Atong Philippine Standard Time alas 5:27 na sa kabuntagon. Ug mao lang kanatong latest weather update gikan diri sa Batan sa Pag-asa diri sa Mactan kini si Manager Nagbay, may buntag. Salamat Sir Manny, ang may butang sa pag-asa. Okay, good morning. Inyo gadabati si Sir Manny Jan Agbay ang atong widow specialist gikan sa Pag-asa Mactan naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw Huwebes Abril 24 tuig 2024. Salamat sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kaninyong tanan. Kahimtang sa panahon ng latest news. Balita gikan sa TV stations. May pangukauban kang kubra in action. Panahon tag o paminaon sa'yo sa kabuntagon.